ta karon diri sa Port of Cagayan de Oro, Daagtag, Bohol. Kuha nato at mga katrabaho. Thank you. Thank you. Boarding gate. Gamaya na barko eh. Kata malunod na. Gamay naman kaya ba eh. Padulong ta sa Hagna, Bohol. Ugma patani makabot mga 6 AM in the morning. Thank you. 24 storage daw. Direta sir? Direta. Yeah. Filipino. Ano ni? Kaning walay number mo siguro niya kuha dire. Walay number. Dire na lang ta. 74. 73 ko. Oh, dire ta. Ala ka? Alas ka? Aka. O sige. Sige. Ano ra kagabay ning ato kuan dire oh, tuluganan. Ana. Nagamit ta. Potong sisya mi. Ha? Sisya mi. Bibili na ID sir? Thank you. Nagkuha na lang tag kuan oh, unlan. O kaning habol. Good morning. It's 4:35 in the morning. Saturday. Dool na ta sa kuano, Bohol na araw. Kita na ang mga suga. Grabe katugnaw sa aircon to sulod. Tipo gani ko. Dool lang ang punta. 30 minutes or 1 hour. Bohol. Larong McDo dito. Welcome Bohol. Daghang salamat na Light Ferries sa safe na pag-abot diri sa Hagna, Bohol. Let's go. Isda na lang intani kay maayong pag-abot sa tanang mga pasahero. Ang probinsya sa Bohol nagadili karon sama sa adobo, humba, lechon paksiw, chorizo, patay litson paksiw. Bawal lang mga kuan diri sa Bohol. Mga baboy na mga goods. ang dili Na ilang mga inspektor diri oh. Bawal sa mo ang baboy ma'am. Okay. Thank you ma'am. Pero lami litson good. Dirita. So, naanata diri sa Banato. Sundo no. Abot ta diri sa Hagna or about 5:30. Diri ta mahaw sa Milky Eatery. Nana may rice te. Cagayan. Bisaya na gyapon diri ba? Abi na kog naay pagka Shirley alert. Napayoban. Wala gyud ay ko ayon diri kanang Laylahi nastoryahan by Lonsod. ay mo? Nay pinabawod-bawod. Amo dani pinagani. Pinagahi gid ba? Dire man tong ganda. Ninja ray mo patay ninja. Mga nijo dire. Naman din naman boss. Lagi lami ko ng munggus bay. Kabajo? Ajay? Ayaw di ma. Jawa. Kabajo. Kalami baza doon. Ayaw di ma. Nami sa mga isda. Te kaning amo te, tuyo ra og plato ning inyo ha dire te. Dito sa kuan nila, private beach. Itong isa dito is public. Kapagas oh.
Welcome to my vlog. Dedeb in the house, yo. Miss Orto Bohol! Thank you, bug daw si E. So what's up guys? Naabot ra gid ta sa atong destinasyon no, diri sa munisipyo sa Lubok. Kaso medyo hilit-hilit na gid siya. Nakitulog ra ta diri sa kauban nato kay medyo ay ta sa budget. Mao ni balay na tuwa katulgan diri. Kay kung matulog ta sa mga resort or sa mga inn, medyo dira ta. Makihits ra ta, makihits. Let's go. May boss, yan na ba kaya? Yan na mo kada siya. Isud man eh, isud man na dia. Oh, yeah, kamay lang. We're gonna fight over. I just saw him walking by. Ah, grabe ka bibo. And don't forget to ready your cameras. Sading, lugar na dali sir. May picture ta dira tanan. Sir. Ako sir. Ako ka. Diri ba? Kasi ba? Bliss. Very good. Oh, nata diri sa kuan, sanctuary sa Tarsier. Oh. Let's go, sulod ta. Good morning. Morning sir, welcome sa Alibangbang sir. Alibangbang pa ni dili pa ni Tarsier di ay. Butterflies pa ni. Naro. Prince Verano. Imbalsamado.
Preserve ba? Preserve. Hindi mo na ties. Narampiw pa oh. Nagko kayo. Sana mga live na. Na ibang buhi, na po ibang wala na isulod kayo Ayay. na-catch na. Ayay. Multi-sleep. Liyaw. Ah, dito si Saltico. Yan, si Martin oh. Tay naaraman day ka diyan Rizal di ko buang. Yun. Kuan. Yun. Maning kagwang? Ay, kagwang din eh. Dari. Picture. Dalakis ba? Ayaw lang. Pwede ni mo i-touch, sir. Bugnaw, sir. Bugnaw ba? Mamurag itong akong iyab ito, sir. Ay. Di. Sige na mo try mo. Butterfly Park naman din ni atay. Abi na kung kuan ka nang naapoy tarsier ba kayo? Naapoy tarsier nakabutan. Napakakitag butterfly. Pwede ra kang mulaag din. Next stop tarsier. Padulong takaran sa tarsier din no. Natakaran diri sa forest ng Bohol no. Daghan kay nagapa-picture diri na kuan dalan tungod kay sa grabe ka lati. Daghan kay mga punuan ba. Tapos dili kay siya init. Oo, daghan kay nagpa-picture oh, mga turista. Ito, pa-picture. Tapos pwede po mo makapit dito mga souvenir. May mga souvenir dito. Padulong ni kuan Chocolate Hills. Hapit sa tadiri kay pa-picture. Sa nature, of course, no? Dago kay mga punuan. Grabe. Nara po dato sakyanan nila. Kaso lang pag naay magkuan, naay magpa-picture tapos naay kuan, mulabay. Dali-dali ra po dayon sulod. To si Niccolo palutog. Kuan. Balik ta kay Chocolate Hills. Ay. Let's go. Morning naka-unique sa Bohol. Tarsier. Tarsier may tibok Pilipinas. Dire ra gyud na makita ninyo sa Bohol ang tarsier. Buong mundo yun na, sir. Ha? Buong mundo. Buong mundo? Oh, buong mundo ba? Oh, buong mundo. Buong mundo, kasi na. Dire na, Bohol ra. Bohol o Leyte o Buwan. Pero ang Bohol may... Bohol ang pinakadaghan gid ba? Ay, love. Amo kay Surigao din. Oh, Surigao. Nanay. Surigao. Laka kayan. Pero kana mga kuan na siguro na. Same ra gyud pero mas dako concentration dire. Oo. Kay Ano ba ito? Mga kuan na ba? Mga dinala na ba? Na tarsier. Bohol Tarsier Conservation Area, Philippines. Nagkakaig mga bisita ron, no? Maluwag po kayong parking lot nila. Napoy ila coffee diri, mga milk tea, convenience store, then morning entrance. Grabe ka nice. Enjoy nato diri sa Bohol kay nagsara ta makabot diri. So, let's go. Sulod na ta diri no sa ila entrance. Morning ko nila tanaw sa sila og kuan kanino para mabalaan nila kung say bawal or dili bawal. Yay! Na pinakadako nila ng tarsier diri oh. Ni si Brum Brum. Yay! Mga pinakagwapa nila ng tourist assistant. Na to, mga pinakagwapa sa tanan. breedingan na tarsier. Bawal ang tarsier naon kay breedingan na ba. Ang baka Naila mga souvenir diri sa souvenir. Na mga payong, baligya, nairo. Adisway daw, tarsier. Lasang giday siya ba? Mo nang kuanang giday siya mga tarsier. Lah. Ay no flashes camera. Kulbaan ko ba kay basig di ta kakuha diri footage. Ay, subidaon day ni diri. Oh. Nasi rin nakita na tarsier. Asa? Ato raw.
Kita ninyo kanang gamay na kuan medyo gapundok-pundok ano nara siya na. Gamay ra man di tertiary diri ba? Dili makay siya daghan day bay. Dili siya ning nadaghan bay. Gamay ra nga 4-5 ra man siguro yak nakitaan. Visible lang. Nara pud o. Gamay ra man day kay na sila ba? 6 inches ni maximum size nila, sir. I mean ang population nila ba? Endangered na sir. Oo. Pero diri sa conservation, sir, daghan ni sila. Ay mo? Ang makita lang nato dito sa area, visible lang, nasa 8 to 10 pieces. Ay okay. Bali ang uban pod naglangyaw lang sila. Nasa ubang forest side, kanilang para lang ni sa public viewing. Ay Pero ilan lahat ang population dito? Walang total numbers man. pero Hindi yung sila counted. Tsaka marami din po kasi sila. Ano man ba? Ano siya? Yung tintin. So male na siya lagay. Niyo. Laro ng kabilang tag, mangod siya. Napahungaw. gamay ra daw dire sa ano sa mismong seeing site. Pero sa mismong conservative na forest daw daghan daw kaayo tarsier. Kanilang dire mga siguro dako na daghan na kay 10 pieces ka mga tarsier para lang daw sa public viewing. Walay kuan na exact number sa population nila kung pila. Nato dire sa ila kuan souvenir. Palit mo ako ganiha. Pure tabliyang. Okay lang mga kuan, mga bag, t-shirt, tapos lang mga t-shirt, Renuts Kisses, 100% pure honey. Hindi nata magdagan og kuan, souvenir kay Rutat Kwarta. Yan ang pinakagwapa nato naka-share dire. Pinaka-the best nato dire. Pinakagwapa nato dire na mamaligya. Ay ma'am. Coffee mocha, ice. Bites. Kita na nato mga Chocolate Hills dire guys. Abot na ta sa Chocolate Hills stop. Kita na nimo dire ang mga bundok-bundok na gagmay. Daga kay mga turista oh. Linya. Hello, Bisaya na tanan? Nai kuan, nai Thailand. Thailander. Sawadee ha. Yung Sure, Bisaya. Bisaya lang tanan. Okay. Good morning. Welcome to Bohol TV Guided and Tour. So, mo na to ang mga sample pictures nga may experience ninyo dito sa trail. Natay Bird's Nest, Harry Potter, Back of Chocolate, Quartermon, Harry Potter, 3 Mini Sister Seals, and Back of Chocolate Hills. So, mao ni among ETV, good for April ng environmental fee, then sa bagi car pod nga good for 2 is 2,800. So, sa meto ang paon ma'am sir. ETV for solo or bagi car good for 2? Ore kabaw. Kabadyo. Kabadyo. Pero ang mga bata maman sir, pwede na to ma-free. Pwede sa mountain. Yan, nailak ko na to. Ano ba 20 step? Pero dili pa yung dag ko. Yung step, Mayra. Ay, okay. Naraw, Chocolate Hills oh. Grabe ka gwapo. Grabe ka na istora. Grabe ba eh. Oh. Parang ilang 100 steps oh. Pero gagpera ng step ma'am. Tuara oh. Start tasa ka dire. 100 or 100? Lakas steps ni dire. Rag. Panington kita maayo dire ron ba? Oh, habog kayo. Thank you. Grabe ba? Grabe. Pabalik na mo.
Mula sa ito derby. Ay. Dangan lang kayo kuan. Dala. Let's go. Pwede na baka diri palupad og drone na. Uya eh. Ay. Sa ingon nila. After 8 o'clock in the morning, patay. Saan yung oras ron? 11 na. Mga bulubundukin. Actually, kaning ato gi tungtungan diri. Hills pud ni siya. Hills. Gihimo nila og view deck ba? Gihimo nila view deck para makita ning uban na Chocolate Hills. Kay kung dito ra ka sa ubos, di man nimo maklaro pud ang Chocolate Hills. Nagakay tourist oh. May tag makakuan ta, kapapicture pud ta diya. Pack your dreams in a suitcase. Leave the worries by the door. There's a world beyond our window. Let's find out what it's for. Maps and coffee on the dashboard. Laughter dancing in the air. Every mile we go together, new ventures everywhere. Let's hit the road together, just you and me forever. No need to know where we're going. Hearts are open, winds are blowing side by side through any weather. Let's hit the road together. Chasing sunsets on the highway, sing songs beneath the stars. Every town becomes a memory, no matter where we are. Writing stories as we wander, turning moments into gold. Hand in hand we'll keep discovering new chapters to unfold. Let's hit the road together, just you and me forever. No need to know where we're going. Hearts are open, winds are blowing side by side through any weather. Let's hit the road together. Maybe we'll get lost sometimes, but with you, that's just fine. Every wrong turn is a part of this journey we call life. Let's hit the road together, just you and me forever. No need to know where we're going. Hearts are open, winds are blowing side by side through any weather. Let's hit the road together, just you and me forever. No need to know where we're going. Hearts are open, winds are blowing side by side through any weather. Let's hit the road together. Let's hit the road together. Ay, munti ka na. Let's go. Say hey. So, napunta diri sa Lubok. Ay ang paniudto nato sa floating restaurant. Bangka siya. Dito ta maniudto. Diri nga ato entrance no. Para ang ilaha floating restaurant. Nata diri sa Bohol Soil Art Bags by RJA. Grabe oh. Lupa ra din ni guys. Ito, tarsier. Mga abog-abog ra. Ato ilang mga bag. Tarsier. Grabe ka mga talented na mga tao. Ay nag-smile oh. Nara oh, Karabaw.
Napa. Grabe ka pa nga talented ng mga tawhana. Thank you, ma'am. Let's go. Gate 1, 2, 3, 4, 5. Comfort rooms, here, souvenirs, taas. Comfort room. Ah, daga na sila yung mga kuan diri, oh. Koy. Ah, daga nagkuy, uy. Oh, gagmay pa lang kikayo. Tuwara! Tuwara ang violin! Tuwara! Hey, hey! Ten, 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 ten. Grabe ka pa nga talented, guys. Nawa, oh, mga bulanon. Grabe ka pa nga talented. Donation, o yan, ang donation nato hatag, no? Paguli, kung diri nagyapon na nga to exit. Let's go. Karan, pinakagwapa nato na staff diri, ma'am. Hi, ma'am. Thank you. Tuwara, tuwara. Ten, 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 ten. Grabe ka, nice, guys. Tuwara. Oh, wapo kay oh, wapo kay. Sa rice na mag-start, 2 lines po. Ah, lamiyag pagkaon nila, guys. Wow, teng. Teng, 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 teng. Oh. Dami kay mga pagkaon, no. Ayun na siguro ta. Ayun na tagkuwag foods na to. Tuwara. Hop. May makan eh. Ito nih. What's this? Nana to foods. Kamay lang kay busog ta. Barbecue. Napay pa juice. Rendos nila. Wala. Natagoys. Targa na, oh. Targa na. Let's go. Wapon tag na drone ba? Drone shots ba? Ay, tuwara. Long River Cruise. Grabe ba?
to see you again. Opa! Hi! Thank you. Thank you. Ma'am, thank you, ma'am. Sikatunas. See the world in one place. Thank you. Mo rin, mirror of the world kay ang mga sikat na mga destination sa lahi na nasod is ilagi kuan diri gihaod. Ano po kayo? Gisundog nila ang Eiffel Tower sa France. Oh. The Eiffel Tower. Mga statwa nila oh. Gihaod nila sa Greece. Mao ni si Demeter is known as a peace-loving deity who helped the mortal realm. And this is si Apollo. Oh, daghan pa kayo. Grabe. Grabe oh. Kita ninyo diri tanan. Grabe ka nice. Sa tawagan ni Big Ben ng England. It is one of the most famous landmarks in England. The name Big Ben originally referred to just the bell, but now it encompasses the clock, the tower and the bell. It is named after Sir Benjamin Hall, the first commissioner of works, a large man who was known affectionately in the house, a Big Ben. Honey, grabe ka ninyo. Grabe katibay. Narang pinakataas. Ano yung pinakataas diri? Napaday. Na dito. Oh, as you can see. Grabe ka nice. Panahon. Napod sila yung mga kuan cafe. Gusto ninyo mga snack pod. Good sa pod mo diri. Oh. Grabe katibay. Pwede na madto dito kay busog pa man ta. Ato ni pahilison ni nga ato gikaon dito sa kuan Lubok River. Sa Tulundun Bridge. Nice po ba? Pero ano yung sa nato ni diri sa kuan sa ansa pa? Aning ila kuan diri oh. Ito ara. Abi ka nice. Ay. The Statue of Liberty. Ay, tama de. The Statue of Liberty din. Oh, ni Singapore oh. Ba? Sa Japan ba din eh? Japan? Japan din eh. Aja angkoy. Angkoy. Oh, dagko kay silang koy oh. Baro. Oh, nakita na Singapore. Singapore lagi. The Merlion. London Bridge. London Bridge may Golden Gate of Bridge day. The Golden Gate of Bridge. What's this? Klaro ko yung lubot oh. Na yung mga certificate ng langgam. Parot, parot! Pangit! Pula o green. Ang pula na sulod oh. Ito green. Ay, naara ang Golden Gate Bridge. Picture ta dre, picture. Picture, picture. Walk lang ha, walk. Oh, kaya ba? Kita yun mo tanan dre oh. Lagi, sa Brazil ay pusang iring. Christ the Redeemer, Brazil. Mexico naman noon.
tanan pinasubstance. Amen. Amen. Happy Birthday. Tusudan is prito, corned beef, then itlog. Let's go kay maglakaw ta. Nya. Tapos mga 5 or 6 pasi na po dayon ta. Nga. Dili may magpasalamat kay para di na may kabalik dire kung magpasalamat. I-inform ka ate. Living day na taron. Pahawa na taguan Bohol pero last stop na lang nato. Dala nang midano gamit kay para di na may mo balik diri sa ato girian. Dito na lang po dayon ta sakay sa birds. Pero alas 7 pa nga to kuan departure. Para to sakyan ano. Morning, Yun. Morning. Sana kayo mo post gabi ba? God bless. Ang primera. Ako na tipas. Oh. Balik ko. Wala dili na. Sir, good morning. We just want to say thank you very much for your Good morning. hospitality, sir. Can we have take a picture, sir? Take a picture with you. Natakaroon diri sa Baclayon Church sa katedral nila, no? Mao na yung pinakakaraan daw na simbahan or ikaduha sa tibuok Pilipinas na pinakakaraan ang Baclayon Church. Sa to 50-90 pa daw ni na mga simbahan sa kadugay. Nga po yung mga turista diri ganyan. Tanaw na to dito sa sulod ng sain dito. Hinggil sa natatangin nitong kahalagahan sa pamanang pangkalinangan ng sambayanang Pilipino, ang kompleks ng La Inmaculada Concepcion de la Virgin Maria, Baclayon, Bohol ay pinahayag bilang pambansang yamang pangkalinangan. Museo. Maraming kahoy. Kahoy pa lang. Tuog. Yakal. Yakal man siguro na. Nasakyanan dito sulod, no? Yun sa mga Coast Guard, tour guide. Mao daw ni ang iyon sa mga tour guide. Kani daw ang ikaduha nga oldest church sa tibok Pilipinas. 430 years ang pangidaron niya. Tanawa ra gud ang bato dire ginagigamit, guys, oh. Grabe, mura mag corals bay. Mura sa corals ang gamit mo na bato limestone siguro ni. Gihiwa ba, gabas. Ni ang Inmaculada Concepcion, Baclayon. Di ba? Dili di kung dugo gyud mismo tanan ang alak di mo Gisagol to. Gisagol. Gisagol lang siya. Ilang duwang dugo? Gisagol sa alak. Yun. Moto, nahubog yapon. Nahubog. Kitsa man to ga blood pump pa. Si dato sa kitaw na og si Juan Miguel Legazpi. So naanapunta diri sa kuan blood compact. Juan Miguel Legazpi og si Dato si Catuna. Si Juan Miguel Legazpi og si Dato si Catuna. Mao ning ilang rebulto. Mao ning ilang blood compact. Kita sa inyo mga guys. Pero daw nahitabo ni sa kuan sa dagat mismo.
Sa dagat mismo, sa bangka nila. Bali, ang blood compact, isagol ang dugo ni Kuan, Ligaspi, o ni Dato si Katuna sa wine or sa alak. Tapos, imnon din nila. Imnon din nila para mo nang kasunduan nila dati. Ano? Ang ako wish, kami tanan sa team, good health, happy life, and to all our family. Amen. Susan's Kilawin Restaurant. Ang kanal nila. Okay. Uy, buso. Uy, dabong. Kinilaw. Migat. Bihon. Rice. Patay chicken. Magmay lang kasayan. Ka, nakakagari oh. Nara. Sarap ako. Ito ang kuha ng mga kuha mga baratuhon ra kay kita ra man dayon. Ito sa mga panagsaon nga ba? Ba? Yeah, okay. Bites. Sa ta. Salamat po sa kramo kanang. Nga. Sukay ko. Hindi kayo pagkaon nila guys. Natakaroon diri sa bee farm ng Bohol. Ang problema daw, wala na tong ilang mga bees. Kay sugod tong kuan, bagyong Udit. Wala. Nang luod siguro ang uban, nangamatay. Karon wala na. Bali kuan na lang. Production sa ilang mga ice cream. Wala nyo. Tapos, napo ilang mga lovebirds dire. Mga lovebirds. Oh. Ay. Di ba? Oh, mga lovebirds man siguro ni, pero classic color. Oh. Classic nga langgam. Tapos, ila kape Abdul. Sinilas dire oh. Child friendly. Tanaw ra gud nila dire oh, naay lagi buhat dire na kuan guys. Kani oh. Unsa ni? Ay. Mayong hapon te. Mo na mga product dati man ang buhat nimo? Oh, pero ang mga pinis naa sa Nasulod? Souvenir. Grabe bay. Nice no? Grabe, isa-isa yung gawin natin ba? Oh. Grabe. Ano yung ginagamit ko? Materialis niya. Ano saan ito? Cranberry free. Oh. Grabe po sa dahon. Dahon na yun sila siya. Oh. Traditional raffle wearing. Nice ba? Katong buhat dito sa gawas mo ni diri. Oh, grabe kay pagkagama bay, grabe ka quality. Bohol. Pila po din yung nanit eh? 450. Kuya po ba? 450. Sa parula. Sa dira ba na pwede ni mo isulod? Yung wala pwede mo isulod. Pwede na isulod ay kung kabot is lagi isulod mo 5 ka adlaw bakasyon man ka. Kaning gamay po pila? 350 sir. 350. Ba, nice. Ay, napailang mga kuan diri o mga delicacies. Sir Mike.
Mani, sinutin. Ayaw, di ma. Te, tinuod niya nila ko, ante. Tinuod din na kuan, dili sir ba? Gabi. Asaan? Kani? Asa July? July. Video ta ka lang ah. Na to pinakagwapa na staff ni Rigoys. Wow. Diba ni pangalan nimo lang? Michelle. Michelle, hi Michelle. Pila lang? 200. 200. Birds 200. Wala na hangyo te? Fixed price. Okay. What din July? Red, anong red man? Ruby man daw. Ruby, July. Ay, mo di ay basta July Ruby. Pwede ra? Michelle. Gamiton ako. Anting-anting ba? Nice mo sila. Ay, nasa sir. Gamay ra kayo. Dako kayong ulo. Ay. Binuang. Ilan na bidyan? Tingnan pala. Caring kasi mama. May masuko na eh. Caring kasi mama. This one po to your na? suitcase, Thank you. not hand carry. Okay na. Mubalik ko sa buhol. Mubalik ko. Thank you. Pwede ra ba isagol? Isang avocado, tapos isang 180? Durian o mango? Oo. Malunggay. Nila ice cream din rin nila gigama. Dito na po din nila. May kaya ba eh? Wala. Hulugan? Koreano? Una diri sa Hinagdanan Cave. Tanan naton sa isulod na diri. Pero dili na ta maligo kay asol na kayo magkuan panabnaw pa pud ni tan-aw lang naton sa inada. Good afternoon. Kompleto na mo ma. Ay, sir, English sir, 1 minute lang sir. Ha? After 1 minute brain damage. Ako inyong guide sa sulod tawgan lang kog Arthur sir ma'am ha. So okay lang, picture ta diri ma'am para kuha tag ebidensya nga kay batong sudlon dili septic tank ha. Isang camera akong gamiton ma'am. Nindot ni sir iPhone. Gahapon sir yung mobile blurred. Okay, one more waki gamay kay murag pang kapoy. Oh, look at the product. Okay. Kaya ako may gas. Ay, okay. Okay. Abanti, gamay instruction ng Okay. panaog sir ha. Okay. Kaya ato ang 9 step medyo steep siya. Ay, ang okay. entrance gamay lang ha. Oo. So ini panaog do sideways like this sir ma'am. To- Hinay-hinay danglog bagong floor wax pa sir. Ay, okay. Okay, diri. Slowly. Slowly but surely. Slowly but surely kaya ang gahapon gihimo ra ning 1 step. Ayay. Diretso. Then ang ubang step dili pantay sira. Oo. Kabog ang uban. Okay, careful. Okay. Then mind your head. Okay. Kay diri na pa kung si Dagol, careful lang. Ay, this is the cave. Okay. Sideways. Wow. Okay. Tsunami walk. Okay. Tsunami walk. Mind. This is the stone. Careful, ma'am. Kasi tubig ko. Okay, slowly. Slice sa subir. If naamoy nakita nga ng gilupad diri sa sulod, ano mo kahadlo kay langgam ra na siya ma'am, walay bats diri. So Okay. mga balensya sayaw na sila sir or swallows katong nest nila may himuong bird's nest soup. Ay, Oh, okay. walay bats diri kay ang bats namo maternity leave. Ayay. Panaghan pa. Bats nest soup? Bird's nest soup sir. Bird's nest soup. Ay, soup sabaw. Sabaw. Sabon. So, dili soup. Basta sabaw. Gabong tanan ko dito picture ta dito Okay. sir ha. Okay. Okay. Kaya ang first entrance gid sa cave dili dira sa atong gisudlan. Ay, okay. Actually the first entrance sa cave makita nato inignaog ha. Sa sulod brackish siya, mix siya salt ug fresh water. Pero karon daghan na naligo sir 3 in 1 na.
Mga ni cave nila guys. Grabe yun. Grabe ka nice bay. Gamit na maligo kay igang ba. Pero wala. Sula naman kung maligo good kay. Kuan mag-ilis na pud ba nya. Hapit naman po alas 2:15. Pasira po dayon ta. Nice ba gyapon. Ngaligo. Ako anong daw? Ano nga po doon? So as you can hear, kuan daw dati daw ang naka-discover daw ani is mag-uuma. Kita niya ang buho. Mao tong kuan niya, gibaba niya. Mao to. Mao ni dahil niya nakita niya rin. Then gihimo na din og tourist spot. Tara, balik na ta. Mura na pud mog naligo, sir. Lagi. Kay grabe. So, grabe ma'am, kay if igang. are you good? Hi. Perfect. Saka na ta kay grabe igang siya. Siyempre lalong igang siya. Best in Corigo! Yeah! Best in Corigo! Ay. Ipangupya day, sir. Mga survivors. Grabe kay igang. Igang ay sulod bay. Grabe kay igang sulod. Palitag ko diri souvenir. Itatag makuha nato diri. Pili nato mapalit diri. T-shirt. Size nito eh. Ay precise na siya. Pila ni? Kani 350. Wala ni hangyon nito eh. How much? 350. 350. How much Thailand baht? 380 baht. 380 baht? Very expensive. Kanya siya din hit press. Hit press. Inani no? Large. Large. Pila ni? Jeans outfit ta kay abi ka igang. Printed na kuan ba? Sando. Tanaw mo dito sir, pikas. Pareha sila kuan ba? Muad to strip. Dinosaur. Pati bahay sa beach nila. One of the nice beach diri sa Bohol. Oh. Lapad kaayo bay. Dagan lang kay mga lumot-lumot. Dagan kay ko ano. Mga pambot. Pero kana na mga pambot for tourist na siya. Mga 420 pasita for this. Dagan kay mga kuan diri Korean. Mo din dagan kay mga Koreano diri kay Ade direct flight sa kuan Korea. Sa Korea to Bohol direct flight mismo. Kina ato kuan tour na nato diri sa Port of Tagbilaran. Welcome to my guys. Butan kay nga ato kuan tour guide Sir Junril. La City pa to kuan float. Dili flight float. Yun. Karon sa Port of Tagbilaran. Tagbilaran. Bohol. Going to Cagayan de Oro ang ato float is float. Float ang tawag kay dili man ta airplane. Kay airplane flight man. Eh barko man ta float ato. La City pa. So napatay 2 hours para magtambay diri. Tapuson na nato ning atong pag vlog diri sa or pag tour nato diri sa kuano sa Bohol. So ang diri na lang atong video guys. Pwede mo vlog diri. Always remember with God all things are possible. Padayon ta.